Waiting na gid si Kenneth. So Ken, nalagi ka right to advise sa ato ang mga estudyante who are also taking PE or physical education how to survive PE. Kuan, dili magpaka-depress. Oh. Buhata kung si buhatunon dayon, enjoy jud ang pagka-PE kay if dili ka ma-enjoy, dili jud para sa imo ang PE. Kaya ana lang jud. Kay sa mga manggod ma'am kay kung i-compare na to sa uban nga department ma'am, ang mga faculty na mo ma'am is marag nagyapon na magma-friend ba marag tungod kay kuan kayo mi kaning ma-close na mo tungod sa mga subject na mo nga lisod nya makapangayo migtabang sa ila din sila ra pud mismo ang mo advice sa mo sila mo mismo mo tabang yapon sa mo. So if dili nimo mapangitad way nga malingaw ka sa PE ma'am kay marag maglisod jud ka graduate sa PE. So dapat i-enjoy good ang physical education. Yes, pero unsay parts sa physical education nga mga activities nga kanang medyo ga-struggle ka, wala kay nimo na enjoy? Naa ba? Kuan nga ro ma'am. Kaya di ba naa diha ang singing, dancing, tanan, di ba? Yes ma'am, sa dance go ro ma'am. Sa dance? You're not into dancing No, yun? ma'am. Really? Unsa nga dance? Folk dance? Sa folk, tanan ma'am, waltz? Tulo mong to ka dance nga mo ang i-take pag mag-PE. Traditional, international o mga folk dance. Oh. Kana jud ma'am, to sa tulo jud ka subject ma'am kay nagisod jud ko. Sa dances. Oo. So dili ka pwede nga hanggaton og disco. Pwede na disco. Pwede na disco. Pero sa dances nga kanang mga formal, Marag lisod na jud. as in, really? Ka di ba usually pag into music, ka dili ka ayo lisod ipasayaw kay because you are into music. Pero nagidaingon ana no nga. Nagidaingon naman. If they love, do you also sing? Gamay. Sayang! O sa nga kanta? Sige daw, pwede ka makasampol? Ma'am, gihubak pa mag Rason. Sige, rason diha.